Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Hapit na ko maopsi sa kong pailog ni Morian. Di patungod ni Elaine nga gusto kong imong tabangan. Dugay ko nang ikong bihag o gipatayng babayan na ka. Dugay na unta. Hay, salamat kayo biri-biri, Elaine, day! Day, salamat, day! Dili ilindo kay babae man ka. Nagpasalamat kay kung kami balik ka din puyo. Uy, kay maka-ik na po taon ko. Ik! Da naka-ik yun! Gibati baya ko kami ngaw ni mo ta siya. Oy. Ngawa ta magkitag pila ka adlaw. Oh, yan also with me. Huwag yun ka mausap, Elaine, uy. Kung nausap man ka nagkastanaw ko, misamot kag kagwapa. Lahi na ning Elaine nga imong gikasulti gikatubang ta siyang. Pagdarong da, Elaine, oy. Kay nga naman di ay, naungo ka. Kasi nagkatakot ni mo. Ta siyang, miingon ba kung naungo ko? Adi ay. Ay, sorry, Elaine, ha, sorry. Pagpadiagrama ni nako ba, kani pagpahungaw ra gyud ni. Sa in English pa, depression ba? Dili na depression ta siyang. Kung pagpadayag o pagpahungaw sa gibati man kani ang imong gipasapot. Expression. Ay, parehas na, Elaine, oy. Sa in English pa, simpresyon. Ikaw kita siya. Nalipay. Gagay ko sa simpresyon, Elaine, no. Nalipay ka, no. Nalipay sad ka, no. Makalipay na ng simpresyon sa. Bitaw. Kanang pagpangutot, makapahungaw man taana. Simpresyon. No. Sige. Okay na ta siyang. Parihas na pudgod na sa parehas og presyo. Presyon Japon, no? Ay, ta siyang. Kung masagpaan ang taong bugal-bugalon, mupiti yun! Pitisyon! No? Sige na lang. Maumang ka. Ay, pero Len, ayun lang jugog tuhui ko unsay akong isultilin, ha? Kay kung mutuo ka na ako, no? Alkansi man ka. Nagpahungaw lang yun ko. Kay nakatingog magkagbalik, Len. Kaya nga naman. Kay ikaw, makonsumisyon man. Lahi na ang Elaine nga naila nila kani ato. Dili na ako ang Elaine nga daling pahilakon. Ang ngayon nga himuon kong bato ang akong kasing-kasing. Dili sama sa una. Husto silang tanan. Kinahaglan tuod nga move on ko. Dili na ko magpaulipon pa sa pagkawa ni Jan. Kibati man akong niaras siya sa akong doon. Apan kinahaglang pilit ko nalang dawaton ang kamatuuran nga wa na siya. O Jan, kung unsa man gyud ang matuod nga hinungdan sa imong pagkawa, naglaom ko nga mulutaw ra gihapon ang kamatuuran. Kung imo bang kapubuton ang pagpalayo nako o kung wa ka na gyud. I will entrust this to you, General Tipalo, nga may mulutaw nga patay na gyud si Jan nga suod kong higala. Kana lang di ay, Dok. Professor? Why problema? Pagkasayon ining trabaho, Niadto pa kong mitambag ni mo nga mauni ang atong ipalutaw. Pero wa ka mamati nako. Ang imo Gusto na, Tipalo. Wa ko ikaw tuguti nga mukurihir sa mga butang nga gusto kong himuon kung unsa man ang akong mga desisyon. Buhata lang kung unsay gusto kong ipabuhat. That's all. Ha? Ikaw good. Ikaw may bao, Professor. Your word is my command. Unsay konsepto
O plano sa maong gimbuhaton? Ha? Doktor? Mawabi ko ni Elaine Bantok. Kay sud sa taas nga panahon, ang kapulisan ug ang any government agencies nga makatabang unta sa pagsulbad ni ini, way nahimo. Bago na imposible kayo riyan. Mausab ni akong paglantaw ning kasuha. Hisabtan na kung may nagduwa-duwa sa mga tao nga tinuod nga mihiyog pakisusi og investigasyon. Labot sa kaso o pagkawa ni John Melgar. Dili ba? Tingali. Ibuwasab na. Kay ni adto sa bag-o pa diining hitabua. Ang mga pulis nga mao'y naghupot ning kasuha ug nag-follow up sa investigasyon ni ini. Gipamalhin man. Ang uban na relieve. So masabot nimo Bantok nga ambot lang kahapon nganong naingon ni ini. Maybe timing lang siguro. Pero di sabgud malikayan nga musod sa imong huna-huna nga. Gaon sa? Nga maybe dunay intensyon nga dili sulbaron kining kasuha. Bao ba? Imusab na. Bitaw, maunay akong pinubring pagsabot. Ako pa ni Moriano. Wadon animos imong huna-huna ng kasuha. Patay na to si John Melgar, oy. Sa kadugay na sa panahon, ha? Naghago-hago lagi kasi imong utok, ana. Kay bisa doon saan mong pambinsar, dili yung kasulbad ang kasuha. Kay gawas nga, wa na ka ma-assign na ng kasuha. Kinsay na sayo na. Nga tinudan na ito mga istorya sa una. Nga kung wa siya kidnapa, o patiya ba ka, may kuyog og laing babae itong John Melgar, di ba? Sige na. Mamang kahagon. Sige day ha. Doon na pa kayo follow upon. Kadiyot sa Estrada, imo. Rian, phone call, imo. Sir, ako? Yes, imo. Thank you, sir. Hello? Hello? Yes, speaking. Si Estrada ni. May report ka, sir? Kinsa gani ni, sir? Concerned citizen lang. Di pwedeng makuha na tong imong pangan, sir? Okay. Team yung dalikdik? Unsa imong i-report, sir? Unsa? Yes, Mr. Dalikdik. Asan ning napita, sir? Unsa man ni kasuha nga atong follow upon riyan? May hikit ang mga bukog sa tao nga sunog. Luyo sa kabudiga sa may dakong bakante sa Pardo. Bukog ra din ang balita. Ba na unsa? Unya? Unsa may makuha na ito ng kasuha, eh? Ay napagreklamo gud diha Bantok. Ato ning trabaho. Paspasin na lang pagpadagan mo ni ining mobile car aron maabot dayon ta sa area. Sige, Ma'am Rian Estrada. Hello, Rian? Hello, Elaine. Yes, Rian. Nanawag lagi ka? Hinaot nga makadawat ka niining ako ibalita nimo. Ha? Kaya nga no? Usa man di ang balita. Diagit ko mismo sa area nga among gihimuan og pakisusi. Niining mga bukog sa tawo nga nakit-an. Ug mailang gisunog, hinungdan nga namatay siya. Rian, ang buot mong ipasabot. May nakuhang identification cards ni John Melgar. Diri sa area, Elaine. Unsa? No. Tinuod pa ni Rian? Tinuod pa ni?
Mo nang tanang identification cards. Nakuha na dito sa area. Di nakita ang mga bukog sa tao, Elaine. Oh, God. Elaine, bato niyang kaligon. Pero kinahanglan pang palawman ang investigasyon labot ni ini. Aron makumpirmar kung tinuod bagyod nga ang mga bukog kini ni John Milgar. Kining nakuha. Daghan pa ni proseso nga agyan. Kuhaan pa ni og samples. Aron matan-aw dito sa crime lab. Usa pa mo himo og conclusion kung mga bukog bagyod ni John Milgar kadtong nakitaan. Mga identification cards kini ni John. Wa na gid ay siya. Patay na gid ay siya. God, kinsa may naghimo ini? Nganong gipatay si John? Good job, General Tipalo. Congratulations. Wa pa may nahimong konklusyon apan nakumbinser na si Elaine nga patay na gid si Chan nga suod kong higala. Thank you, Doc. Professor, anad tayo ni trabaho, Limpyo kayong pagkabuhat. Murag yun og dugay ng gisunog tong tanawon. Kang kinsa man bukog gatong inyo gisunog? Naay dagang bukog sa tao sa sud sa sementeryo, Doc. Mao ba? Pastilan. Tingalig kagun mustag iya atong bukuga. Mangag siya? Aw, sunugo na mo siya balik. Buang. Mao ni akong gipasabot kanimo tukay na, Elaine. Nga andam ta sa pagdawat sa bisan unsa mang resulta o kamatuoran sa paggawa ni Chan. Dili na ko gustong mahilak pa, Robert. Igo na ang ako mga luha nga nausik sukat pa kani ato. Elaine. Sud sa dugay ng panahon, gipugos ko pagligo ng akong kaugalingon. Kay laki, naglaom ko nga usaon niya anak kahigayon. Nga maunalay akong himatan nga makita ko si John nga dakong puhi nga mupalik na ko. Elaine. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!